ka-adventure na ako karon diri sa Barangay Achila, lungsod sa Ubay. Diri karon sa ilang Barangay Chapel ka-adventure. Ato makita karon sa chapel diri sa Barangay Achila sa Señor Santo Niño Chapel. Ya karon ka-adventure na ibuhaton karon nga blessing ceremony karon ka-adventure sa ilang project nga gihimo diri sa ilang mga proyekto sa mga youth diri sa Barangay Achila ka-adventure. Makita karon unya tatawag ka-adventure na ay misa nga pahimuon diri sa Barangay Chapel diri sa Achila, lungsod sa Ubay ka-adventure. Unya atong mga youth diri ang nagkuan sa ilang programa sa diri sa ilang kapilya ka-adventure. Makita na ay mga tao nag-abot-abot na unya ang mga membro sa youth nag-abot-abot na ka-adventure. Makita karon. Oy ka-adventure, karon ka-adventure na ako diri sa Barangay Achila kay usap ko nga gilang gi-invite diri ka-adventure para ato po makita ang ilang ka-adventure. Hapit na mo man ang ilang misa unya karon ka-adventure kusog-kusog aguan sakto pod ka-adventure na ato pod sa ilang blessing diri sa ilang chapel diri sa Santo Niño Chapel diri sa Barangay Achila, Ubay, Bohol. Ato makita ka-adventure ang misa ini human ka-adventure mag-blessing sa ilang bag-ong proyekto nga CR diri sa ilang Barangay Chapel diri sa Achila, Ubay, Bohol. Kanya ka-adventure makita nato ang kusog-kusog na uwan isabay po sa ilang blessing ka-adventure. Ato makita ka-adventure.
karon para karon pasalamat na ka-adventure sa mga tanang nitabang sa ilang CR nga mahuman ang ilang proyekto ka-adventure. Karon nagpasalamat karon sila ka-adventure, makita karon ka-adventure. Okay ka-adventure, nata karon sa ilang chapel diri sa Santo Niño Chapel sa Barangay Achila, ka-adventure lungsod sa Ubay. Nata karon diri. Mao pay paghuman sa ilang misa karon ka-adventure kay ganina kusog-kusog kay ang iwan ganina ka-adventure to makita ka-adventure. Anya ta ka-adventure mag blessing ceremony na sila sa ilang bagong proyekto nga nahuman ang ilang CR ka-adventure. Ito makita karon ang mga katawan diri nga niatin sa mass sa ilang blessing ceremony diri sa Barangay Achila ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Mo ni ang ilang CR nga proyekto sa mga youth diri sa Barangay Achila ka-adventure. Mo ito makita nga blessingan karon ang ilang bago nga CR ka-adventure. Ito makita karon ka-adventure. Okay, mo ni ilang bago nga CR ka-adventure. Mo ni ang atong chapel moderator diri sa Barangay Achila lungsod sa Ubay. Ma'am kanang
kuan ma'am, dako kag pasalamat sa mga tao nga nihatag sa inyong kuan ma'am. Una po nato presidente, sa may kasulti ma'am sa mga nitabang sa kapilya sa CR ma'am nga natukod ang inyong CR ma'am sa kasulti niyo. Ako, mga salamat. Unang ito sa mga makaragahang adunay mga kabatanunan. Nagmugna sila sa ilang undok alang sa pagtabang sa kauswagan sa among kapilya dinhi sa Atsila. Hinautunta nga dili lang kay karon kun dili hangtod gyud kay daghan pa gyud kay kinahanglanon ani. Okay, ka-adventure atong interview karon ang moderator o nya napod ang president sa mga kabatanunan si Sir o si Ma'am Biti, Ma'am Biti ma'am. Ma'am Biti ang moderator dinhi sa kapilya niya. Ma'am kanang napamon mo project nga kitchen ma'am basing na kay kasulti sa tong sa iyong project sa kitchen. Ako kung gihangyo ang tanan nga adunay wala mga kasing-kasing nga dili gyud sa mahiluna og di makatabang aniya kita nagkinahanglan kun adunay ikatabang ana lang ihatag ni Royeras. Okay ma'am. Oh sige. Okay ma'am, okay ka-adventure atong gimamat karon si Ma'am Biti sa Bidra ang moderator diri sa kapilya diri sa. Salamat kayo mama. Kaway oh. Okay ka-adventure mo to si Ma'am Biti sa Bidra ang moderator diri sa chapel sa Barangay Atsila, lungsod sa Ubay. Ka-adventure makita nato ang ilang CR nga giblisingan karon niya. Ka-adventure na pa sila kanang project nga himuon ang ilang kusina. Basing na may mga arang-arangan diha nga sobra sa grasya. Basing mo dunita diri sa chapel diri sa Barangay Atsila. Kay karon ang ilang CR ka-adventure na human ang CR. Pasalamat po sa mga katawan nga nitabak adventure mo ni siya gibilisingan ka adventure kanilang CR ka adventure. Ano to makita diri sa kilid sa ilang kapilya ka adventure. Nya makita nato ang mga Atsila Chapel donation 2021. Makita tanan ka adventure ang mga ni-donate ka adventure. Salamat sa mga ni-donate sa para sa CR. Nya mo na nilang CR na o bawa ni gibilisingan ka adventure ang CR nga nahuman nila ka adventure diri sa nga nagyoy CR ang kapilya sa Barangay Atsila, lungsod sa Ubay ka-adventure ato makita karon. Oy ka-adventure, na ako karon sa Barangay Atsila. Usa po ko nga gi-invite sa ilang blessing ceremony diri sa ilang CR sa kapilya diri sa Santo Niño Chapel diri sa Barangay Atsila, lungsod sa Ubay ka-adventure. Unya shout out ko sa mga opisyal diri sa Barangay Atsila. Hilabi na ni Kapitan Dalugdog og sa mga kagawad niya og sa kong kinakusgan nga pari nga kagawad pari Dilpin Mabanag diri sa Atsila Ubay Bohol ka-adventure. Dagang salamat kanyong tanan. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw pod kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Dagang kasalamat ka-adventure. God bless. Okay ka-adventure mo ni atong mga kinakusgan naningkamot para matukod ang CR diri sa Senior Santo Niño Chapel diri sa Barangay Atsila, lungsod sa Ubay. Kining HK-Pack hugpong Kristohanong Pagpakabana Atsila Chapel. Ano man ito makita ka-adventure ang mga guwapa o guwapo nga mga buutan nga mga batanon nga mga naghihuna-huna sa ilang chapel nga matukod ang CR ka-adventure. Unya karon ka-adventure na napo sila ang project ka-adventure ang ilang kusina ka-adventure. Para sa mga bisita ka-adventure, ato pasalamatan ni ang Ginoo magauban ninyo kanunay sa inyong panggihatagon. Bisag sa ginagmay, at least nga nakapalipay mo ka mga ka-adventure, makapalipay po sila diri sa Barangay Atsila sa ilang gitukod nga CR ka-adventure. Wala ilang CR ka-adventure nga gitukod. Kaya ato karong alion ang mga kabatanunan nga nang snack. Okay, kaway. Mga ka-adventure, mag-snack Ikaw ka. ang presidente, sir. Ikaw may silbi na
nagdala sa mga proyekto sa inyong barangay chapel. Okay, yes. Kita nga to sir, kita nga to. Jose Ronel Patricio. Jose Ronel Patricio man siya ang president. Minyo lang ka sir? Menyo. Kapila. Pili ng anak. Kapila. Upat. Opat anak. Opat anak. Okay. Asa marami misis mo? Nadia. Si misis. Mo lang nga itong kinapusgan nga presidente Calvincio. Kaya, sa inyong unsa pa sunod nga proyekto niyo sir? Among sunod na proyekto is kitchen. Paningkamot pa miyan na o pang solicit para ma-improve among chapel. Sa mga malumong nga kasing-kasing, sa mga nagtanaw karon sa akong video mga ka-adventure, atong tanawon ang ilang sitwasyon diri na amin karon nangaon sa ilang kapilya tungod wa sila kusina, wa sila kitchen. Sa mga malumong nga kasing-kasing na mga sobrang agrasya, ato lang kontakon si Ma'am Emily Royeras o si Sir Jose Ronel Patricio ka-adventure. O, kamo na siya atong mga kaigsuonan o tato makita karon na ka-adventure na rin may nangaon sa kapilya ka-adventure kay wa pay kusina. Maghinaot mi ka-adventure nga katong magtanaw sa akong video na ay mga malumong nga kasing-kasing atong tabangan diri ka-adventure kay ningon man sa Biblia ka-adventure atong unahon ang gingarian sa Ginoo. Kaya atong unahon ang Panginoon ka-adventure. Oy ka-adventure, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Maghinaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. God bless. Thank you.